light sa mangguro na. Dilim! Uy! Agunsa naman ka diri. Di ko kamubo na tong niagi. Gusto ko. Patikan nga gwapo. Gusto niya patikan nga gwapo. Yan, kung may problema anak. Puti ka may di makaya. Ha? Manguli ta. Ayaw na lagi pa. Kasi kabalo man ka nga. Wala na dyan tsansa. Bawat rabigin mo ka. Di mo lakaw, asa man di ka? Sabukan ni mo. Katong niya agi biya si pugong-pugong sa ko tanawa. Gutom kay ko. Ako kakaon na tong itlog na kung kaon unta. Kay tungod lang gisabayan ti ka para mo diskarte atong sika. Unang pasagdi ko kay mulakaw ko na ko adtuon. Asa ganin ka mo adto no? Sa muka ni mo oy. Wako kakaon mo na manglimas ko ron. Kay may na lang. Hapdo sabi kay kuntian. Awadra. Bukay pa. Gusto rin ba? Jud ni mo oy. Karon lang yung adlaw pang iyo ako si mo ha. Muka ni mo. Ikabalo ka paps. Ayaw ipugo sa mga butang kung dili makaya. Anar man na ba? Pasis ako. Gusto rin. Kasi Mr. Lim ba? Sige na ba, grabe naman ka. Uy, pang iyo, agod-agod. Akong kagutom, di na makaya. Sa man yun, gusto dyan ka, madiskartehan na to siya. Gusto ka ng kayo nun. Muka ng tawanan. Sabayin na ako, manlimas at ta. Sige, limas. Manglimas ko, ron ako yung makaon. Gutom na kayo, pap. Sukad pa kagahapon nga itong nagkuha kong itlog, yung akong gibaraw. Anong ko kakaon? Asa mali ka man limas? Lain mo kitri manlimas no, nga walay tubig. Siyempre, dito sa naitubigan nga na isda. Yan sa man, sabay ka. Sabay ko, pero diskartehan na to siya ha. Oo, basta kayo makakaon ng jug ko, paps. May problema na sa kuha, tara. Tara. Tara, datanin sa ako. Gati, tayo sa misilim. Man, Kita rang duha mang limas. sa muka ni Moy, dagan man kay kagpangutan na. Nana ko'y kauban dito, naguna na siya. Tara, tara. Nya asam ta man limas. Tara, oh. Kana! Sapa, mana! Taman sa paan na dagan ka isda dira ah. Matay, matuigan na lang kami silim ba? Di pa na mahubas ng sapa ah. Hindi mahubas. Awa, kita ka to niya. Muto kong kauban ha. At ko na to siya ta. Tara, tara. Uy, pre. Ya, kamusta may mga paglimas-limas dire? Ano ba niya? Abot mo ba? Kalog man yung mga tawanan ni. Na naman siguro yung mga gamay ni. Pasensya na kayo, pre. Medyo nalaman ko ba kay paabot pa ko sa iya ha. Oh, okay na. Sige, balik. Uy, tayo sabi. Tandangan yung mga kabuang ni. Saan man ang tirada ni mo, Pap? Saan man yung kabuang ni Silim? Unsay ka buwang? Seryoso man mo din eh. Seryoso sa inyong mata? Kung saan man yung pagpahubas, nga, taas man ganing sa paa. Tanaw ko itong babaw, di ba nahubsan na? Natunga naman gani. Sa muka, dito mo, dagang itong pangupano ba? Wala naman di kakadlaw naglilimas diri ah. Pila ka adlaw? Magsimana na. Nak, bantog raw, napagod, naglilimas diri. Dali, siguro gusto limbi. Mukha, mag-style na ni Mapin, kapagod diri. Samot, nagdita daw atong sikaan eh. Ito nung diskarte pa, manitag chika no, pero di mong gud mo gana kung diskarte, basta gutomon ko. Kapalo, nabiyak ka gutomon ko, pirmi. Tala, magang tawana ka. Oh, ni Pandre, kauna na, para magana ni mga tok. Para man day ni, karon pa man mo gisulti. Karon rumbo ka na ingon, na di mo gana yung mga tok, ug waka kakaon. Matay, kabalo na manggod ka nga mo ni pampagana sa kuha. Sige. Tara, magstoryahan na tayo dito. Tara. Pre, pasi sa amin, pre ha. Na, may maghubas mo na. Ah, bahala mo. Bisapit na, manlakaw na noon mo. Libe. Mura po kagtalatal lang buanga ka nga. Karon pa po ni mo gihatag ni. Nya, unsa may plano ni? Na-realize na ko, Paps, kung ang babae dili na to makuha sa pagwapuhay, idaan na to sa padiskartehay. Diskarte hay? Goods kina ba? Nya, unsa may diskarte atong panirada? Unsa nga diskarte na panirada? Tuod-tuori lang kay makita na nato sa next video ha. Kaya aron nga maka-prepare pa ta. Sige. Okay ra. Okay na kayo. Yan sa man. Sa next video namang diskarte ha. Nako, introduce nyo nga gaming app mo na ang Epoch Game. Click ninyo ng link sa comment section tapos click download. Mamili ka na, register o login. Pero kung bago pa ka, mag-register ka sa registration. Butan mo cellphone number, password, verification code o referral ID. Then boom, automatic makasulod na ka sa Epoch Game. Nanay kasi klaseng dula, diyaan ay Dragon Tiger, Color Game, ug uban pa. Pero ako, itry ng Color Game kay color raman ako niya. Kung madaogan na ka, gusto ka mag-cash out, i-click lang nimo ng withdraw. Ibutan mo na ng Gcash account, OTP, din automatic maka-withdraw na ka. Kunya kung gusto pa ka magdula pero nautdan ka coins, i-click lang nimo ng plaza, mamili ka 100, 200, 500, 1,000 ug uban pa. Ikaw ray bala basta Gcash siya gapoy gamitan yan. Suma nag-gets na ninyo. Kung nag-gets gali ninyo, atangin nyo ang part 3 sa pagpanguyab o pagdiskarte ni Papi.